Kandusanan sa usa ka lalaki nga gibiyaan pero nalipay. Ang atong letter sender karon mao kini si Mario nga taga Puting Bato, Cabadbaran City, Agusan del Norte. Aniya ang iyang sulat. Maayong adlaw kaninyo kahandusanan. Laika Bern. Ako si Mario. Lumulupyo sa Puting Bato, Cabadbaran City. Ang akong problema kabahin kini sa akong hinigugma nga si Lorena. Sa among panag-ipon ni Lorena, kanunay nako siyang ginakulata. Kay maglagot ko bulantaw kaniya. Kay gasigi ra og TikTok. Okay ra unta nga mag-TikTok siya kung apilon ko niya. Ang ingon niya diri kanako, dili daw ko pwede mag-apil-apil sa pag-TikTok niya kay subidahon daw kuno ko og naong. Basin daw makabalo ang iyang mga followers sa TikTok nga aduna siya'y bana nga bati ug naong. Og karon, kandusanan like a burn, nag-inusara nako sa akong kinabuhi ug dako na akong pasalamat nga wala na ko'y asawa. Ang akong problema karon, kahandusanan like a burn, gimingaw nako og pagkulata sa akong asawa ug unta mobalik na siya sa among panimalay ug palihog tambagi ko sa inyong tambag balibag and more power sa inyong programang kahandusanan nga wala pa marehistro. Mao katong sugilanon ni Mario nga taga Puting Bato, Cabadbaran City, Agusan del Norte. Maayong hapon diha kanimo dong Mario nga taga Puting Bato, Cabadbaran City. Gabi na to atong mga letter sender karon no, taga Puting Bato, nag-anam na siya kalagyo, no. Ang iyang problema kabahin kini sa iyang asawa nga gibiyaan siya. Oo. Gibiyaan siya sa iyang Kay asawa. kanunay, nalipay siya nga gibiyaan siya sa iyang asawa. Kay gumikan. Gibiyaan siya sa iyang asawa kay tungod kini iyang asawa gasigig TikTok unya kay mo apil man ni siya kadi siguro atong letter sender aduna siguro ni mga moves sa kanang TikTok kabalo siguro siya so bidahon nang siya gnaong Mo nang di siya gusto papilon sa iyang asawa. oo Ano nga mo katambag sa imo dong Mario? Kini imuhang problema sa imong asawa nga sige TikTok nga di kanya apilon sa TikTok kay gumikan sa bidahong kagnaong. tapos karon nalipay siya nga wala na siya asawa ug ang iyang problema kuan kandusanan nagproblema siya kay wala na siya asawa wala na siya kulatahon gimingaw na siya sa iyang asawa oo Dong. Gimingaw ka gumikan wala kay kulatahon. Kaya nilayasan man kasi mong asawa. Kung maghimo day ka dong og basta na kay cellphone pag upload pod og ka ng TikTok aron mag TikTok pod ka. Ang hinungdanon karon nga nilayasan kasi mong asawa kay gumikan na ning di ka papilon og TikTok. Kay magikulatan na nimo kay naglagot ka kay sa TikTok. Pagbuhat pod og TikTok, pag TikTok pod. Pag TikTok nga kauban pod nimo ang laing bae. Pwede ra na siya dong pagbuhat og TikTok, pag-download, pag-upload og kanang pag-download og TikTok, pwede ra ba di ba Berno? oo pwede ka ayo Oo. kandusanan Pag kung wala kay cellphone, pagpait og cellphone, mag TikTok pod kasama sa imong asawa. Ay na sige pangulata pod. Kay lisod pod kayo. unya kandusanan nagproblema gid kaayo siya kandusanan kay wala na siya kulatahon nga asawa Yes, ginaw ko mo na kay problema diha. Mo na problema kay nilayas magid imong asawa kay gumikan na ning imuhang sige pangulata. Gumikan na ning TikTok. Pabalik ka sila oy. Pag-istorya mo sa imong asawa. pabalik ka imong asawa para na nakay kulatahon Oo. Pabalik ka siya. Aron na napod kay kulatahon tapos pag TikTok pulog imo. maglahi siya Mura na imong kandusanan no problema. Oo. Ayaw pag sundog sa iya nga. Kung di siya nasuko sa imo kay mo join lagi ka nga di sa musugot. Paglahi og TikTok. usa dining naong sa atong letter sender Usa kandusanan walay picture po niya gipadala Berno. oo
Di ang problema kay Subidahon wala daw siya picture. gnawong. Ginuo ko. Unsa man ang klase? Uy, nga subidahon man jud. Samara pud siguro na nga musubida kag bukid nga hanga kayo. Kung magkamaot ang Ano naong. gid kandusanan? Maugit siguro yung naong. Mo na naglagot yung asawa nga di siya pabidon sa TikTok. Mo nang kulatahon gini yung asawa. Ang advice mo gid sa imo dong maura gid na siya. Ang kana ra gid pagbuhat og TikTok. Pagbuhat sa imong kagalingon og TikTok, uy, ay pagsalig na sa imong asawa. Bahala kulatahon nimo imong asawa. Pabalik ka lang siya. Kay gimingaw naman di kag kulata. Pag TikTok og imo, sa imo ra nang kagalingon ay napag-join sa imong asawa kay way nada. Nga sige nimo siya kuan ng layasan na pud ka. Ay pag TikTok og imo. Maura ka Ana, to, ana. Mario, ang gikatambag na mo sa imo nga. Pag TikTok po. Pag Oo, uy, ay i-upload pagsali. dayon. Ayo dugaya kay para. Kasi ay musikat ka. Bisag subidahon kag daw. Maoray na mong katambag sa imo dong Mario. Daghang salamat sa imong pagpadalag sulat diri sa among istasyon Na wala pa marehistro. Sa mga adunay mga Gikin-kin karon nga mga sugilanon Oo. silang kinabuhi, Ipadala ipadala lang lang. sa among hotline sa Palawan o sa GCash account. Hello mga kahandusanan, salamat sa inyong pakikinig Sa sa aming among YouTube. ang aming istasyon nga wala pa marehistro sa kahandusanan. And huwag kalimutan mag-subscribe sa among YouTube channel. Like a Burn, Burn, Aninohon. Aninohon. Thank you so much.